Naka-avail na ba ang tanan sa medical allowance? No, ang uban kay ang ilang gipili sa medical allowance kay individual. So katong mga nipili sa individual, ang uban kay nakadawat na sa ilahang cash. Samtang akong gipili kay group. Kay lain-lain siguro taog situation, lain-lain po taog prinsipyo. Para na ako, mas nindot ang group. Kay wala na hassle, hindi pwede na mamungita. Unsa nga HMO nga insurance or health maintenance organization na pareha sa mga private companies ba nga ang ilang mga trabahante kung masakit mo dito sa hospital niya nara sila insurance niya 3 days pa minimum of 3 days pa nga magpa-admit aron ma-cover ang insurance samtang kita mga teachers wala ta na ug karon nalipay ko nga naa na no. Pero ang uban ba sinapod sila ilahang existing na insurance tungod kay dugay na kay nga panahon nga wala ni gihatag og sa DepEd. No nga ang mga teachers may mangitag ilahang insurance. Og tungod kay ang uban na may existing mo to gi-avail nila in cash. Ako kay wa man mipili man ko sa group. Nag-expect ko nga kana laging ko ma-hospital ka or na kay pamatin sa lawas. Labi na ng kinahanglan ka i-admit. Kanang dili na ta hassle ba. No, sa kaya mo ipakita ay dira sa DepEd sa coverage, no. I hope mangita ang DepEd og kanang nindot na insurance para sa mga teachers, labi na to sa nipili sa group. Katong nipili sa individual, ilahan na to, no. Nabasin na sila existing insurance. Nag-expect ko sa DepEd, labi na may nga nipili sa group insurance, meaning ang DepEd may mangita og insurance para namo na nindot na insurance company ang ilang mapili, no. Pasalamat ko ani no nga initiative kay dugay na kaniya concern sa mga teachers nga nigabot sa ospital kay teacher man nga dili insured, coat bulsa o niya hantod sa mahimo dili pa abton og duha ka adlaw kay mas dako nagbayro nun aron gamay ra gastuhan sa ospital samtang ang uban taon ng private na mga employees at least 3 days para ma-cover sila sa insurance. So, makarecover din sila sa ilang gipamati sa lawas, no? O napatoy lain ng mga requirements nila ilang gipakita aron ma-approve ang insurance kono sa individual. I hope sa group maupod to, no? Inpatient, outpatient, napatoy dental, no? Kanang mga ingana nga coverage. Unya, pasalamat mi sa DepEd tungod ani para sa mga nipili sa group, no. I hope pareha tawag sentiments ba nga nindot unta nga insurance ang piliyon sa DepEd aron kung kita masakit no kay kita tungod ani ka stress na to nya wala ta insurance agwan tahon na to mas manarbaho ta bisag nasakit ta kay di ta ganahan mo hospital kay wa man ta insurance karon nga naa na. I hope nindot na inon mag-expect ta og murag chaotic pa gamay bago pa man gi-implement pero I hope along the way nga nindot ni og benepisyo para sa mga teachers kana lang unsa inyo kasultihan ng mga teachers.